Paps. Si Jin ba? Si Jin. Muka gini si Jikoy, uy. Si Jin lagi, Paps, rin. Kuy, pangitan na naglain kuy dagan pa magtika diha. Ayaw na lang to si Jin kay iso kay kuya. Si Jin lagi udah kuha, Pap. Si Jin lagi udah kuha. Wala di lain babae nga para sa kuha ba? Si Jin lagi yun. Yantik man mataan ni, uy. Tabagay ko, Paps, rin. Mamisita, tagbalik sila, ha? Nabuang naman ni si Jikoy, uy. Sige, nagot. Mamisita na, last na na. Madto talidto pero dapat natin plano. Ano sa mga po na? Problemahan ni mo, pero nala ko'y nahunaan. Tara, sabay ta. Misita ta. Ayo. Ayo. Oh, ikaw na pod. Tutuyo ni mo dire. Kanang ya, mamisita ang taong Jin ba? Yahit ka kag ulo ba? Wa gyud ka natagam no? Ya, kanang sige na gud ya, mamisita ro kung Jin god. Aw, mamisita ka. Oh, kadali lang ha. Ya kadali lang ya. Oh, sama na. Nako yatag si mo ha. Pops, tara na Pops, kamawalang kabugno anak. Wala yung trabaho uy. Uy. Ako malis bisunal yun, napay-napay yun. Ako rin yan, sana. Susama mo nag-ingon tayo, uy. Ang nag-ingon ta mo mga tumudiri, kaya andaman ta mo lamig sa baso. Ay, mahago pa ka. Ang importante, nasa Jane dia. Oh, ay kabalaka, tawagon sa nakuha. Jen! Jen! Daplin di ako'y, banggaan ti karon. Yati ng bataan ni hinahinay po. Grabe, makadrive og motor ng bataan niyo, murag iya ba? Ako mo dyan eh, kadaga na magmotor. Oh, nagunsa makadrido eh. Ya, na si Jane di ya. Nabuan na. Ako rin ikaw na dito eh. Sos, ganun na ikaw nakauna. Si Jen, naman rin, pero nakauna man si Jikoy, ugma na lang ka. Ulo, murnusab mo niyang kuya. Oh, kadungog ka totoy, ugma na daw ka, pasi na. Aya, daggan kay motor sa balaya ba? Imuan lang niyo. Uy, motor. Uy. Ikaw man eh. Branyo ni, branyo. Obrang niya niya, imuan niya. Sige, ako na nito. Hindi ka ni motor. Uy, lamat dong. Nya koy, kanungog ka to? Matay Paps, ipitan ni ba motor gihatag oh. Okay ra na koy, magdaog ra mo sa diskarte. Ya, kanang pwede ni mo tagon si Jane ya. May problema. Jen, gawasa dabe, gawasa. Oh, unsa naman po diya? Uy, kamo na pod. Uy, hi Bibi Jane. Bibis mong mata. Suya lang ka. Uy, ayaw palas. Hi darling. Darling si mong mata. Agoy, sakita na oy. Bigyan ta kada ron. Jen, ate mana sila drive kay mag-test drive sa kaning motor. Pagulat sa mo dira ha, kay makuas og bangko. Uy, tara mo mag-diskarte ha. Ayaw papilihan ng isa. Lagi Paps, tarungon ako ni. Tanawo na to, makapili ba kasi akong diskarte? Oh, unsa man, magtanaw ra mo dira ha? Dili niyo ni kwaon. Ay, Ginoo ko aning duha, naglalis pa. Sama ka taan mo ay pangak ni baw. Ayay ka. Paps, unsa man na Paps? Gikuha kay nako. Sige pa mong muglalis diha. O na pag magkara mo. Sige. Lalis diha. O liko na mo diha. Ya, ikaw na bahala diha kay mulakaw nako. Bahala na mo diha. Hey Paps, samping Paps. Ali diri darling, lingkod diri oh. Ay kung tawag darling B, kay luod ka ayo. Bibi Jane, dito rin sabak bantoy be. Paghilom dira, trupod ka. Ay magpaduol be, ka mga baho ba ninyo? Na, di ko ra bibi oh. Kay ilan din na mo iligo. Taka ka. Basi ikaw nangihip mga kas mong banig. Pariha ra mong duha. Sulod gani og mamisita mo, kaligo pud mo. Grabe bay, naligo man ko. Baho po gini ko ganso. Unya Jikoy, unsa may trabaho nimo? Ang trabaho lang, professional ko. Sa pa di ako'y professional. Grade 1 may kataman. Ay, sagbat-sagbat ya toy. Ako may gipangutana. Sure ka? Na professional jud ka? Lagi, professional. Professional tambay ba? Tan-awa ra. Wa ko'y kaugmaon sa imuha. Ay kung taas-taas si mong kilay. Ikaw, nakaman na kag-eskwela. Ako Bibi Jane, wala di ko ka mag-eskwela. Pero kaya na ko muhatag ug hayag nga kog maon si muha. We, sure jud ka. Ay sos, kahayag lang. Kaya kay na ko na, upalit ikog nga bumbilya, ipalibot na ko tanan sa imo ha. Wara din buang o nang chika na po do. Hoy, bantoy. Tay si kuya. Yati kang bataka ganira og pinangita si mo asang motor. Bang, di ba yang motor? Napa siya patag-hatag? Unsa gyatag? Toy, unsa man na toy? Kanang kuan niya.
Nagyatag ni Bantoy sa iyang kuya kay dagan na mong motor. Ah, kabuang ni mo to. Uy, gahapon mabiya to girelease sa kumpanya. Inutang ko pa to. Mao lagi na. Di lagi magburit-burit. Da, uli dito to, uli dito. Dali, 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 dali. Uli, uli. Karon, kay murag ako na lang isa. Pwede mo? Kaisa lang? Sabad dira, pagtutbrush siya dito ah. Tara din buwa mo. Diskarte na, Bon. Kaluod di mo eh. Hoy, Jikoy. Jo, Yati ka. Gaya na rin babot yung baploy ba? Asang redos? kanang Jo. Yatag na ko siyang kuya. Wa giri mapili sa iyang duha. Uli dito. Dali, dali. Hindi tayo kumahagi nga makaredos ko. Tara. Ayaw Jo. Sus, grabe gud ka atikon aning mga lalaki oy.